Pre! Long time no see mga idol. Ah! Pasensya lang kamo kay karon lang gyud ko ninyo nakita sa cellphone. Karon cellphone na pre. Dili pre. Ha? Nag-vlog ko pre kay may lalan. Nag-vlog ko. Pagkadaghana naman itong ga-vlog day. Alagad gibiyaan ako akong daruhan, mag-vlog lang ko. Siya nga pod. Bahala kang baula ka niya. Di na ko mabukas og mais, mag-vlogger ta. Ari, ang wapo na. Kung mag-vlog na lang man mo, mag-vlog ta. Sige. Ayaw oy, dagan na kita. Silingan na mo gani diaw. Halos nga dili na ganita kaagi. Ano man? Sige garang harang ng dalan, sige gananan ng dalan. Ya, maala kita maagi ta kay ulo punta ba kita sa social media tong now. Marantag gwapo-gwapo ta. Gwapo oy. Gwapo usong dala nimo. Gwapo di pa usong tao. Gwapo di pa usong tao. Dili kani. Magbiko jud ka ba? Mo ni sakyan ako nya. Asa? Kani unya tanawaw nya. Oh, jara ko istorya sa. Oh, isura-isura. Kay ako ning iposo niya kay wala ko video niya gi-vlog bite ka. Oh, kada. Dili mo ulaw mo ko. Ah? Mulaw mo ko. Ngano maulo man ka gwapo nimo tao? Ug dili pala kali uso lagi. Lagi. Ayaw kong tutok ka dito. Ayaw kay Dito napit mabagi ko. asa man ka? Ayaw sige. Ayaw kay video ti ka gyud. Ayaw lagi. Bahala na lagi. Bisag asa ka ba to videohan ti ka kay wala ko iposo niya. Anay. Vlogger ko ta. Vlogger ako karon, di ka mag-vlog ay. Bagi kini ko. Gibiyaan ako akong darahon pre. Di na ako mag-bawl pre, mag-vlogger lang ko pre. Bagi ko ba? Ayaw lagi kay videohan ti ka. Oh no. Ayaw lagi. Videohan ti ka. Oh, kusukin nga nginaw. O sige, agi na pre. Gi-follow na ako pre, agi na. Di na ano dili kaldino na ako. Kaldiro nga ato magbiko taron. Kaldino lagi ba? Magbiko taron. Amali trio. Ay dalo. Mo ni amo lutuan unya. Mo ni siblanan. Mo ni patungan. Unsa pa? Gwapo pre ka pre. Sabay ko lang. Ayaw lagi yar si. Oh, perting lisura sa kong dalaw. Sige po kunin mo girang-rang. Wala kay ipos lagi, wala kay ipos lagi karon. Wala kay ipos karon. Ah? Oh, vlogger na ba ako? Pati mo asawa imong videohon. Ayaw wala din ko asawa pre. Liso na asawa tong video pre. Kay ngano man pre. Ang atong mga kuan pre. Ang atong mga binuhatan na pre nga sa unang panahon pa di ba katilaw tag sermon unya. Kabalo baya ka. Atong mga sekreto baya nga ang mga tuba atong ibahog na lang di nato imnon. Oh, No. suka ito. Uyer mo kay. Anda jo kay ipos unya ni mga idol. Di, Kay di dapat imong asawa imong videohon. Mo may pagsugod ako. Ako nga pareha man ta lalaki. dugay na bi ko vlog. Aya dugay naman lagi kag vlog unya nga karon pa mo ko. Dugay na ko vlog pre. Minuto pa lang mo may magsugod ni. Ka lang. First video. Oh, first video ni. Oh, sige kara. Kana. Oh, video ako lakaw kay. Oh, sige pre, sige pre. Video Atras. tagal ako. Atras dito, atras. Atas ko ba? Atras ba? Balik kita tre. Oh. Ay taro nga po lakaw po. Ay, atas ko. Atas abante. Pre, mag-viral ni pre 1 million. Wasay 1 million. 1 million na gini. 100 million. Ba ka na ko. Tagbo putog bilang ana. 100 million na gini. Sige na lakaw na dito. Ha? Ibugat yung draw. So panoorin niyo mga idol ha. Unya mga idol, i-upload ko ni mga idol. Nay sakyanan, nay Oh, lutuanan. Lintuanan. Sa pakanan. Thank you mga idol.